May hapon dia sa tanan no. Manawagan ko ng tanan mo daganay diri sa barangay Don Ruben ba. Kung nagay mo mga gana nga plataporma, i-appeal mo ng dance studio ninyo nga plataporma. Para sa ane karon no, kung kamoy madaog, ya puro ra mo plataporma di nyo mabuhat sa mudaog pagka mo na makalingkod diri sa atong barangay. Especially sa iski chairman. Lagot na ko ba? Makabalo ba kayo kung wala mabuhat diri mga plataporma diri? Pwede na mo petition ba? Ligil lang ko ninyo. Sabot mo? O, pas ano ron? Ulan-ulan ang panahon. Dagan kayong mga dancer diri sa San Jose. Kanya walay kapraktisan. Ulan-ulan. Unsa naman mabuhat ani? Why dance studio? Maura na igihangyo sa tanan. Dance studio diri sa atuang Kabatan-Unan. Diri sa mudaganay ng mga SK, especially. Ha? Igil ko ba? Sa mudagan og mga kuanak, politiko. Dapat nagi doon mabuhat ha. Dili rin kay puro mo plataforma. Ulo ron. Na. Karon ano, ulan na dire. Unya, mag-practice lang niyang gabi. Gabi na, nakita ang gabi ang nag-practice ito sa plaza. Luoy kayo. Unya, giulan to. Wato'y practice may tabo. Ha? Dapat magbuhat ang dance studio dire ba? Para magpulihan nag-practice. Kadako-dako sa mga budget. Pero sa muwang naagi karon. Way nabuhat. Wa may plataforma, way mga project na tabo. Luoy kayo, nadamay mi. Ha? Hindi na ko maminsunog ngalan. Sabot mo. Ultimo ako, dancer ko. Naluoy na lang po ko sa mga kaubanan ng mga dancer. Dire sa tanan. Kaya walay tarong kapraktisan. Pero sa aron, ulan-ulan ang panahon. Na yung mga contest mabutay. Ayaw kinasala sa dancer. Kaya anong nagdancer sila. Nabuang. Tuyo na. Mo na yung mga talent mo. Mura to.